Ampo, sa panahon sa mga pagduda o kakulang sa pagsalig sa Ginoo. Dalaygon ka, Amahan, Dios sa sinugdanan hangtod sa walay katapusan. Mangayo akong pasaylo kanimo tungod sa akong kahuyang. Kahuyang sa akong pagtuo pagsalig nga naa kanimo. Pasaylo ako sa panahong wa ako dayon nituog ni salig bisan pa sa mga kamatuoran nga imong gipakita ug gipasinati kanako. Kuniti ako, Amahan, ayaw ako pasagdi nga malayo pag-usab kanimo. Hayagi ang akong salabutan ug tultuli ang akong dalan. Ipapa ang akong kasing-kasing naunta pagpabilin akong lig-on sa akong pagtuo ug hingpit ug matinud-anon sa akong mga panalangin nga naa kanimo. Padayon akong magasimba kanimo hangtod sa katapusan sa akong kinabuhi. Pasaylo ako, Amahan, sa akong mga kakulang ug kahuyang. Lig-una ako sa tanang higayon sa akong kinabuhi, sa akong hunahuna, sa akong pagtuo, sa akong kalawasan. Tungod kay gusto na ako magsilbi nga na kanimo. Kanunay. Amen.